Karon nga nakilala ka mo kanako, nakilala ka mo sa akong mahal. Ug sukad karon nakilala ka mo kanako ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, makadagahon nga Diyos sa tanan, magubuhat sa langit ug kayuta sa imong dili matukid nga kinaadman. Gihatagan mo kami kahong sa pag-ugna ug malindot ug maayong mga butang. Nangamuyo kami panalangini kining mga sakyanan o panalangini sa pagtanan sa pamilya, ang pamilya, ang driver nga sila makabot silang katungnan nga duwa sa pagbiyahe. Ilikay sila sa tanang mga katanagman o kanunay buwagi ang ilang mga dalan na hunahuna kasingkasan. Ugtuna sila kanunay sa mga grasya panalangin sa tanang nilang mga lakaw kriyatura. Nangamuyo kami nga katumugamit din ang mga sakyanan. Lubiyahin ka nga duwa sa tanang dautan uban sa pag-amping sa kaluwasan sa uban. Itugot kasi ng pagbiyahe kanunay nilang makauban si Kristo nga buyog hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Maghimaya ka Maria. Kung kasabasya ng Diyos mga kanyo, bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan sa mga sa mga si Jesus. Santa Maria, yan ka sa Diyos, ikapo mo kami ng kasasala, kung sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos, mga kanyo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan sa mga sa mga si Jesus. Santa Maria, yan ka sa Diyos, ikapo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos, mga kanimo. Bulan ikaw sa mga bayang tanan, bulan sa bumbong sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, ikapo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos, mga kanimo. Bulan ikaw sa mga babay nga tanan ug bulahan sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, ikapo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatayan.